Hello guys! Today is December 13, 2021. So, maupay akong pagbangon. So, karon guys, na-shock na lang ko sa akong pagmata. Kay kuha na unta ko kay magsikay-sikay na sa atong gibuhaton. So, mauni guys, ang akong nakitaan sa akong pagmata nga muabli na unta ko sa pultahan. So, tanaw na to guys kung unsay gibuhat sa akong anak, gipaskilan ko. Para gajud nga dili ko maka-escape. Para wa na ko'y reason nga ako nakalimot. So, mauni guys. Oh, wa pa ko nakaabli sa among pultahan, nakalak pa dire oh. So, kinsa may nanay nga makalimot nga gipaskila naman gajud ko. Naapay nakabutang dire ang today. Today. So, mauni guys nga wa man ko nakabasa ingani pagkuha nako sa akong module. So, papud mi nagtalk ingani about ingani nga meeting. So, mauni iyang gibuhat. Napakasigurista nga bata. Kini nga bata nga akong meetingan, grade 7 student. So, ang ako ning kinamanghuran nga anak. So, gibitay pagad diri as pultahan oh. Grabe, aron jud di tali jud siguro ko kalimot. So, ingana na ba jud ay tali ko kabisi nga pagkainahan? Nga gipaskila naman ko, gibitay-bitaya naman ko diri. So, ato ning basahon guys kung unsa ning nga klase nga meeting nga ipa-meeting ato sa eskwelahan. So, mao ni guys, December 9 gisuwat ni sa teacher, December 9, 2021. So, dear parents and guardian, peace and all good. This is to inform you that there will be an homeroom meeting on Monday, December 13, 2021 at 8 a.m. and the following room assignment, grade 7A. So, into nga room. So, agenda, shoe grades, and other matters schedules. So, mao ni guys, gibutangan pag today, gajod. Mao na naidakong today. So, ato ning idadyon ang pagbasa. Your attendance is highly appreciated being partners in student development. Let us come on time and thank you. So, mao ni guys, ato ning tanawon guys kung maka-meeting bata karong adlaw alas 8 sa buntag ang meeting magsugod. Okay, mamahon na tag sadyo kay gipaskila na ta ing ani kay. Okay guys, ni ana naka-ready na ta para muadto sa meeting. Okay guys, ni anak ko sa sulod sa campus. Mao na guys, ang FCIC. Ang ibig sabihin na ng FCIC, Franciscan College of Immaculate Conception. Diri sa Baybay City. Into 1, into 7. Oh. A. 8 ma'am, saka lang siguro pag ang pinalast na Into? in 8 na ma'am, amugin mo kaya TV ko ba man. Ato nang pangon ang atong video kung umata. 7. Asa man dapit? 7. Okay, magpirma na ko. Okay na ma'am. Okay. Sige, okay na ni Mas. Ay, umana ang grado og meeting. Okay, bye-bye CIC. See you soon again. So karon human naman kung gikan sa eskwelahan. Time to go. Going to market. Unsa ito sudan? Nana. Oh, naanak ko no. So ang akong paliton, nga sudan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Oh, sige nga rin ako sa tanaw na tong nabaroy isda kay ura ra bagkuan. Dili maayo ang panahon ko no karon kay naay bagyo. Hi! Mamahaw ta. Gikan ako dito. Hi! O sa man, kuha nag imong nanay? Ni-reply na? Wala. What di kay Lord? Wala yun. Hindi, nag-text na lagi ka. Hi! Kagwapong inan, oy. Isa mo na nga bata nga gwapo, oy. Oy, gisalit man ang kagwapo. Kapit ko diri, perme.
Murag di ko ka. Oh, murag dili ko kaadto sa merkado, di ko makahapit dire. Nag-vlog-vlog. Ganyan sa atin. Vlog. Ngari asa Cecil itire. Dool ko no sel. Mangaon ta, mangaon. Oh. Okay guys, human ako nagmerkado. Mao na ni ako pinalit niya. Nagikan ako sa market. Kahuman unsa na kay hang sunod na pong buhaton today? Murag manglaba na po siguro ko. Kaya naa pa ko'y waswasonon nga hinumulan kagahapon. So mao ni guys, mag-ilis na ko sa pangbahay na ho nga attire. Kay manglaba na pod ang iyong lingkod. Tanaw na ko si Just iyang grado. Hi. Hi. Do you think that ko kagrado may bunso ko? Oh. Ingon ko na ma'am. Kinahanglan na jud ni ma'am nga mag face to face na ma'am. Ano man ma'am. Di pa utana sad ko. Dag ko ra grado ang mga bata ma'am sa pag module kay helping each other man. Katawa ang maestra. Nga. Time is running. Bitok is crying. Kay wa pa mo nag Kaon. kaon. Mao na pangaon sa mo. Diet. Diet. No diet today. Fasting. No fasting today. Mahal na kayo si Kel. Okay guys, nagsugod ako og laba. Nagsiting na ko sa akong mahiwagang lingkuranan na kahoy. Likod kayo akong lingkuranan na kahoy bangko. Ano ni ako lingkuranan. So di ano ko sa labanan karon. Pagsugod na ko og laba sa akong mga bulingon ug sa among mga bulingon sa akong pamilya. So, mao ni kadaghan ang akong labunon kauban sa akong minumulan kagahapon puti. Okay. Sugod na ko dire og panglaba. Dali ra ko ini mahuman. Mao ni ang akong labunon today. Yeah. Dai ahong gamay hinumulan kagahapon nga hinumulan na ho para puputi gyud maayo. Dai dagdag labunon yun na basta gani dagdag labunon pwede maukay-ukay pwede bag-o nga sanina mao na mingon pang dagdag labunon na pod. Mao na guys, magsugod na ta karon og i-update na mo nako kung mahuman ako diri laba o mamaypay nako. Mao na karon. Hi guys, di unta ko mag-vlog samtang ako ay nagkusukuso. Naswertihan ko kahing amot sinang Lina. Ang dugay nang nagserbisyo diri Asa man tubig? Ngari tali ka no. Kato ko ito. Sige. Nagrasiyahan ko kahing ari sinang Lina. Mutabang ko no diyan og laba. Yehe. Tabang si laba. Unsa man ni? Kuanon mo pa na kanang kuskusunon na unawa Unsa man naman. ni mo next bag? Una diha. Ay man ko sa. Kuskos. Pila na kakatuig diri nang Lina interviewon na lamang nina ho. Ako? Pila ka katuig na diri nagserbisyo? 25. 25 na katuig. Bigla lang kanang inganin ang nahitabo nato no. So maadyo salamat sa imong pagbisita. Ay imong pagtabangan sa paglaba. maka pangadyo ka jud din ako og Madam, oy. kanang palabong ko ni mo dili ka nagsawi. Hi sa akin. Una ge, puho na ini ka January. Mao ni guys nga naswertihan ko karon. Ang swerte gihapon bisan pa og kuan. Sa tanang panahon og buhi pa ta, swerte ka jud ta kada adlaw basta buhi pa ta pero karon grabe ang swerte na ho karon. Kung abot sinang Lina, makapangmasko jud ni na ho. Makapangmasko ka jud ni na ho. Mao di ay nga. Mao di ay ginaswertihan. Tuwa lang ato ang kuan. Sa may mo sila mo nang kami. Kana. Mao na guys nga sinang Lina nagserbisyo ni pila katuig 25 years nga naglaba diri as pamilya sa akong bana. So, grabe no 25 years. Kanang ang akong anak na eldest ng Lina. O ano? 18 na si Saki. Kumbaga sa dire. Daga pa ka na.
Ito pagkasindahan. Oh, dito pa ko tindahan oh. Itulon ako kato gusto abot ni mo diri Oh, sakto lagi kay 25 years kay 19 years naman ka kung tulo na ka katuig. Oh, nan. Asa may mo sa mong ko pero kamo. Naa diya. Na din he. Oh, naa diya. Naawa. Ay, man ditong tibok diya nga. Oh, mga upato na ka katuig ng linaw. Oh, mingaw biya. Oo. Wala, mingaw mo ko. Oh, diya. Pag medyo na ho sa akong bana, yung daga naman og 19 years. So, mao lagi na mga 25 years na lagi nang lina. Oh, Karon ang last ni mong paglaba dire November no. Diya karon December 13. Kung maka luag-luag na ta sunod tuig. Pohon atong mo call naman ko nimo ingnon lang na ho ang text na lang ko nimo no. Grabe no ang atong pinagsamahan. Pila ka tuig lang din atong pinagsamahan. 20 years. Oh, di ay 23 years di ay kay 1999. Oh, 22 years na di ay ang atong pinagsamahan ng lina. Ah, sakto di ay kay pag-abot tinuod jud di ay ng lina. Nga 25 years na di ay kanila diri kay pag-abot na ho kung tulog ka katuig 22 years naman ko diri asa. Tulo ka to ay Bye-bye. susod ni mo diri. Oh, sakto di ay 25 years na kilno. Oh, 25 years na sinang Lila nagserbisyo diri asa pamilya asilo, pamilya sa akong bana. Hangtod nga ingabot nga time nga nagserbi namatay si akong ugangan nga lalaki 2015. Maintawin na ka paglaba sa mga kaihian o kataihan. Bisan pag magdayater di man jud kalikayan oy nga kanang mo kuan man gajud mo kaliot-ot man gajud ng mga hugaw. Karon nawa na pud ang ahong ugangan badye maurgi hapon. Kaming nang Lila mo oy nagkuan kay kung wa sinang Lila manglaba ang hugaw sa akong ugangan kana bang mga bulingon sa ijang hinigdaan katong buhi pa ako mapoy mula ba og nay matalsikan sa mga hugaw og ihi kung kay sa usa ka siman na katulor man nas nang Lina diri amo kuan mo laba pero believe jud ko aning nang Lina wa gadyoy mo ingon nga ang hula man kabiliban ni nang Lina kin bisan unsa kadaghang lambunon di gadyoy mo ingon nga mo magpa-extra og bayad bisan pa og naipain ang mga ihi ng ilang madamhan. Unsa man to? Hinumulan na ho kahapon. Ako sulsok lang kanay. Mo po na yung kabiliban ni ng Lina Ken. Nga dili ka jud mo ingon siya nga. O, daghan naman rig ihi og na naman ni ihi og hugaw diri at extrahi ko ni jud bayan. Pareha bas giingon kel nga wagi katugtog kel o extra hag usa ka libo. Wait to. Wa joy tog ko sa kagabi extra hag usa ka libo. Pero kini si nang Lina bisan pa og unsa kadaghan kampo og ang labunon. Bisan pag nagsagol ang tay og ihi. Wa ka joy reklamo. Labala magajud hinahina. Ako pagkaman. Ito pagkahuman mo dun na yung kabiliban sa kwanda ang kinilaan pa. Dili ko ni si Jamo lakaw laman ang isang hinay-hay bilin-bilin na mag-asa inja jud nang plastar. Mao nang ang ako sa kinipas ng Lina nga naglaba diri hangtod gani karon hing extra paglaba karon. Gipasakitan pag junahon no, gipalaba pag junahon usa ta ka pinaskuhan. Ana man na. Mo nay pinagsamahan na anindot. Oh, bitaw no. Oy kanana. Bitaw no, bitaw guys, hing offer man sinang Lina na ho nga. Karang sige laban ako no mi kay mag-uban na mi magkuha sa ijang pensyon dito sa ATM sa PNB. Okay. Salig man pud sinang Lina nako. Kadugay na nato mga panahon kaniadto pa. Wa dapat na kaway-away. Wa oy. Wa jud ka nag-away oy. Tinodod wa. Wa, Judy. Ilan lagi ko imam. Di mo mag-away nang linang naman mo ko may subay. Mo na mag-away man. Wa intawon kay mo ingon man sana na. Wa pa na nga uga madam pero ang akong mga anak wa gyud ko nahugianan ug unsay naara sa sudlanan sa sanina nga mga sanina mao ra jud yung ipailis pero lamang kanang maningkamot po ni sinang Lina nga ang uniform sa mga bata kinahanglan mahiklad na gajud nga igo sa usa ka semana mo po na yung kabiliban di gajud ni si Jamo lakaw kel og
Wa uniform ang mga bata. Ay, ahok magaling atubangan sa electric Oo. fan. Mag-uol ko, oy. Labi na wala isuhot. Uy, kung na, ilis pa ni mo katana. Hasta medias, di ka Dominica. Kanang, di ba mamahala kil nga, maglaba kil, di pa rin sa uban kil nga, mamahala na. Oh, kinisinang lina, di jud in town mag, kanang kuan, mamahala sa ijang mga nilabhan. Hampingan gud ni dya mao nga. Oh, mao na to ng lina. Oh, sige, maglaba na mi kay mag-uban mi sinang lina sa aming mga kinahanglanon sa gawas. Magkuha na mi si just ijang 2 times nga kanang pension kay ako may ijang paubanon jud nga magkuha si just ijang pension. Oh, laba po si na huog. Apil kay aron madali ko no. Okay, bye-bye. See you na pod sa among sunod nga vlog today. Ug unsa na po ihong activity. Okay guys, sing uli na ko gikan nag-uban ni ng Lina para kuhaon ang iyang pension. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga vlog. Okay, see you on my next video. Okay, bye-bye! Kita-kita sa sunod. Bye-bye! Salamat sa inyong suporta. Alma Joy Vlog. Katong wa pa naka-subscribe, palihog kong subscribe Alma Joy Vlog o pindutan na sad ang notification bell para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay, bye-bye!